Nagtingkagol sa selda sa kapulisan sa Polomolog, South Cotabato ang usa ka 55 anyos ka lalaki human kini nasakpan sa akto nga nangawat o mga pinya sulod sa plantasyon sa Dole, Philippines nakalabing adlaw. Gila sa kapulisan ang suspeksado nga si alias Arnold, walay trabaho ug residente sa Barangay Sulit sa maong lungsod. Base sa report, bandang alas 9 sa buntag, samtang nag-roving ang mga security guards sa Exodus Security Agency sa area sa Matutom Growers. Ilang naktuhan ang suspeksado nga nanguha og napulo ka buok nga preskong MG3 pineapple. Dali nga gidala ang suspeksado sa Polomolog Municipal Police Station. Diin na recover usab ang mga kinawat nga pinya isip ebidensya. Gipaygayon na ang inquest proceeding batok sa suspeksado sa Provincial Prosecutor's Sub-Office. Diin gipasaka na ang formal nga kasong theft o pagpangawat batok kaniya. Sa pagkakaroon nagpabilin ang suspeksado sa kustodiya sa Polomolog PNP samtang nagpaabot sa sunod nga proseso sa balaod. Mga katropa, lig-on nga paglawas ang kinahanglan aron malikay sa mga sakit. Mag-Santon Plus Gold na adlaw-adlaw. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.